atot ning timba adi man dyan tiglom ay. Ay, guro ning bato-bato anig usa ka buktaw ay. Wag gihapon mo tiglom mo. Lumayan pag suling timba. Init na kayo. Para ko lain trabaho di ay. Manilhin pa mo ko. Asa ba itong mga anak? Di pa pulihon ako timba. Nak! Matindi man mutingon ni tawhana nga. Naramdas paya kong nagsigig. Ligid-ligid oh. Nak! Pagdali oy! Puli akong timba kay init na kayo. Manilig pa ko. Atay ni tawhana. Grabe dyan tapula na. Di dyan mo kihul oh. Buang dyan yung anak oh. Pabungol-bungol dyan oh. Sa grabe rang doula. Patimba dyan ko sa katimba be. Tanaw na itong di ba ka mo barog. Grabe na dyan yung tapula ng anak ka. Buang ka anak ka. Ay! Kamatag! Nagbasabasap! Alang manog di kabasaon! Nga! Bungol magkakayo tawgon! Bungol si mong mata kita natin problema! Problema lang dyan ka! O nagtinapula lang dyan ka! Diba? Ito dito ka ha! Kaya ito na kayo manilip ako! Oh! Pero diba? Kwa! O di ba ang amahan? Ami di mabi! Oh! Ay! Amo na magtimba! Alang manog dili ka na ko bunog timba nga! Grabe man mo tapula na! Hala, iputpuso ng maayo. Tapos tinir sa samok ay... Agay! Animal ning anak ay, mubunog yung kamahan. Tsa! Ikaw ka lagi! Sus! Init ang kanin tao na di po kutimpa ay! Hala po! Dili pa ta mapriso ay, labi adyon lubis ang anak ka, kay kulatag amahan. Lami sa hangin diri ay! Lami man kay katong! Oh, naman sa po ka niya, ganang agmangga na po na imong gituyuan, mamatay na. Wag mo labot! Mamatay ni Mangga! Lagi po ba kayo ron? Tanang maagyan ako! Impas! Bahala ka, anak ka, gahiyan kag, oh. At sa mga ka na intaw na liwat, Ano ba yung mamaliwat? Dani mo! kabuutan rin ako. Buutan lagi o di mahubog! Dili mahubog eh, dili mo kong pala inom. Ah, basta! Basta na magyan ako, impas! Nagkasilyo ay! Bahala uroy kang anak ka, kinsa lay magpriso. Gahiyan kag, oh. Guys! Huwag kita mo to! Ako! Anong di makasda nagdunduyan? Oh, imo kong yapta na natugro mo ko dire. Ug wapian ko, ikaw ang pahilot. Oh! Gusto ka ka naihirot di mo? Damo ko silyo to ano? Tinuod ba ka na? Apa ni tinulpi? Ikaw lang ang Diyos!